mao ni ato ang update sa kahimtang sa tuang panahon para karong adlawng Huwebes. Ang ridge o extension aning high pressure area mao'y nag-extend o nakaapekto karon diha sa northern ug sa central Luzon. Samtang kining easterlies o ang init nga hangin nga gikan sa dagat Pasipiko mao'y nakaapekto diha sa silangang bahin sa Visayas ingon man sa Mindanao. Ug wala gyapon tay gibantayan o gipaabot nga LPA o bagyo nga posibleng maporma sud o duol sa tuang PAR. Maong sud sa 24 oras ang tibuok Visayas, Palawan, lakip na ang Calayan Islands ug Occidental Mindoro. Padayong makasanati aning generally fair weather condition, kasarangan ug init nga tempo sa panahon. Gawas lang gihapon sa ato ang mga tsansa sa mga patak-patak ug mga lumalabay na mga pagulan, kasagarang masinati sa hapon o sa gabi tungod ni sa mga localized thunderstorms. Naay heat index nga 38 to 41 degrees Celsius. Ug para sa dugang updates, bisita ato ang official website. Ug mao na ato ang latest gikan diri sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Visayas del Oeste. Kini si Joseph Merlas, maayong adlaw.